pare sa pag-iwag sa sulok. Panatchi ko panampin, alam sa santo ninyo. Ihalat at kinabuya ron, malipay ang kinuho. Tinulog, siya gitang kusog. Subot na sa sinulog, kitang tanan magpit sinyo. Senyor kang lolo kini, senyor kang lola kini, senyor kang tatay kini, senyor kang nanay kini. Suka ni balangay, pauwi akong gamong. Sayo lagi pare sa pag-iwag sa sulok. Pag-achi ko panampin, alam sa santo ninyo. Ihalat at kinabuya ron, malipay ang kinuho. Tinulog, syagit kong kusog. Sa mga kaigsunan, sa mga kasilingan ng mga kapilya, mga bisita nato na may dujog nining atong unang atlas ng novena, pasilubog sa balaan ng bata ang ginoong anghana ng Santo Niño, maadyong puntar na itong tanan. Nining unang atlas ng novena, atong malandungan ang waisukod na bugma sa Diyos sa langit nato, na nagpaubos siya pag-adyo sa isang kaugulingon, nihalag siya kinabuhi alam din nato. Kung palikamutan na ito na ang maong kinabuhi nang ipakita sa Diyos diri ka na ito at ako sa kapuyhan sa kapadawadlaw kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa ka ninyo. Aratang himong andang pagsaulog din sa Santos na Misa din yung unang adlaw sa atong novena o ganito sa pagkabak kasi yung karoon ni Santo Tomas de Aquino at ang inulusulan, basulan ang ato mga kasaypanan. Sa iyang itudlok o masantos kami diha sa pagsunod sa iyang ibuhat. Pinaagi sa Panginoong sa Kristo yung anak na buhi o hari o ban kalimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa mga igsoon may
kaligtasan sa pagsulob sa labing balaang dapit, pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Ibuksan niya alang kanato ang usa ka bagong agianan, usaw ka buhing agianan lahos sa tabel. Nga sa ato pa, pinabi sa iyang kagalingong lawas, doon na kita'y usaw kagamhanan pali, nga nagumala sa balay sa Diyos. Busa, manuol kita sa Diyos o sa mami, natutong kasing-kasing o glikong pagpuko. Ubang sa mga kasing-kasing nga nahinluan ikan sa konsensya nga sadkan, o sa mga lawas nga nahinluan pinagi sa tubig nga putre. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanong gayud niya, niya ang iyang saan. Maginasigay kita sa pagpakita sa hugma o sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa pagnagtigom sama sa gibuhat sa uban. Hinunoa, maginasigay kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na muabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Hallelujah.
tinutok ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Kumayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mihingon na ito sa katawahan. Mahitaog pagod ng may tao na magdagkod o sugat aron lamang takuhan sa ilalong sa gantangan o sa ilalong sa katrip. Dili ba yan iniibutan sa tungtunganan? Wala'y tinaguan na dilipuhutiyak o wala'y ililong na dilip madayak. Kung doon na kamo'y nalunggan, pamati kamo. Huwag si Jesus bingon usap kanila. Magnunin ninyo ang inyong madungog. Ang mga lagda ang inyong gamiton sa paghukom sa uban. Gamiton usap sa Diyos sa paghukom kaninyo. Apan labaw pa kalimpit. Ang tao na maiyan ng daan, hatagan pagayon. Apan ang walang iya, bisan ang jutay na naharap ka niya, kumakon pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil mo ikaw ang Kristo. Mga kaigsunan, dinikuna ang atlaw sa atong novena. Ipainduman ta sa atong Ginoo mahitungod sa itang mensahe na mausa ang kahayag sa atong kinabuhi. Kahayag may naghatag ng kalipay, naghatag ng katagpawan sa tao, naghatag ng dakong pagtabang sa pagkinabuhi sa tao. Ni kahapon ang atong Ebanghelyo nagahiskot mahitugot sa pulong sa Ginoo na mao ang mga liso o mga binhi na gitisok sa matapusakan ato. O gidasin kita niya doon upat na klase ng mga yuta sa Ebanghelyo kahapon, yuta nga na sa agianan, yuta nga patuon, yuta nga naghantunok o sampinit. Ang ikaw pat na klase ng yuta mao ang yuta nga maayo. Gidasin ta na kita atong ipahisama ang atong kaugalingon sa mga ayong mayuta. Ang mga binhi o liso sa itong Ebanghelyo kahapon mo ang mensahe sa Ginoo. Kita ang yuta na pagkatamnan. Dawato na to ang mensahe, ang pulong sa Ginoo, ang mensahe sa pakikugma. Dawato na to, o atong humana to, kidawa, atong puyuan, diha at kumandawahan daw na pagkinabuhi. Karoon ang pulong sa Ginoo, ipaagi na usap kini o kahayag. Kung natong mahinunduman, sa wakpay elektrisidad sa atong lugar o niyatong panahon sa pagliwas, pagtong Yolanda, na-appreciate na itong pag-adyo, ikalipay na itong pag-adyo, bisan ang suga sa mga lamparilya. Maglisong banta o lihok-lihok sa kusina, labi na sa pagluto sa panihapon kung mitgit. Lisong po daalang kanato ang paglakaw panahon sa gabiun kung wakatay suga, a flashlight magkana o so magkana sila. Ang pulong sa Ginoo kahaya sa kong kinabuhi. Buwag pa sa po, naghatag inig na pong kalipay o naghatag inig na pong tapang sa kong Kristohan ng kinabuhi. Giyeskutan sa Ebanghelyo karon. Mahita kong pagod na may tao na magdagkot o suga aron lamang takuan sa ilawang sa gantangan o sa ilawang sa katrip. Dili mahita kong na kung magdagkot ang suga, dili na ito ibutan sa tungtunganan. Ibutan na dyan na ito sa hawan
nga lugar sa tungtunganan aron sa imong nga paagi makadanaag kini sa tanan nga naa sa maong damit o maghatag og tabang o maghatag og kalipay. Ingon usab kini ang pulong sa Ginoo. Atong gidawat ang pulong sa Ginoo labi na sa panahon sa atong bunsag. Wag pulong sa Ginoo dili unta mapabilin lamang sa mga nauna ang kasing-kasing kung dili atong kini ipadanaag ngadto sa uban diha sa atong maayo na mga buhat. Dili na tutugutan na kita ang mahimong hinungdan sa kagigit alang sa uban. Dili na tutugutan na mapapilin kita sa kagigit sanglit ang pulong sa Bino kahaya man sa akong kinabuhi. Dili na kita mahimong instrumento na maghatog sa kagigit, sa kalab o sa kinabuhi sa bang mga tao. Kita ang tamahin ng instrumento sa kahaya. Itisok sa Diyos ang isang minsan ang maong kahaya diri sa matag-usag na ito labi na sa panahon sa atong bunyag. Atong ipadanaag ang minsan sa Ginoo. Diha ito ang daw-adlaw na pagkinabuhin. Pinaagis itong umaayo ng mga buha. Mateo 5:16 nag-ingon. Apag ipadanaag ngayon ang inyong kahaya at ubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga buhay o magdayag sila sa inyong mamahal na tuwa sa langit. Ipadanaag na ito ang kahaya na iya sa Diyos. Pinaagis ng mga maayong mga buhay o pinaagin ang atong isig katao, ang atong isig kapagtotoo magdayag sa tumahan na tuwa sa langit. Hao nang i-apil sa pagwalay kanilang puntag. Di ay atong kaupas parokya sa kahabnaan nga ahong isubo nga maghatod ko sudaan ngadto sa naay duha ka mga tikuwa dili na rabasakop sa atong parokya. Apan gisultihan na bago sa usa sa mga kaupan ng minister na driver ng tricycle, mauna ang sitwasyon nila. Ang ilang bay at bangsa terminal sa tricycle, istoryahan ko na ang ilang bumbong na isa akong krapal, na isa akong mantel sa labisa, ngunit na yung plywood. O sa paglapay mo dito, ako nakita ang natinuod ang mga kahintang. O kung sa yatong ni aking o simana na kapin nakahuna-huna ko na atong muhimo tao ginagbay ng mga tabang muto na atong ipahaktan nito bugas 30 kilos maatsun lamang buhapot itong mga duha kasmanay lang kung sumo ang pagkidaro nila sa istorya sa mga kailang na taanto. Mura ang laki, kaya ba nag-asawa na sila, pero sila mga baka. Mura ang cinta na ang laki, ang asawa, mura si tinta kakapin. O kung siya, gahapon, nagsubo sa bus, kaubang yung bus na parokya, pahatod o mga dilata, maadyo na lamang, dahil mga sardinas, dahil beef loaf, o kaya corned beef, yan po yung gatas, natin pahatod dito. Unsa ang taga-ato dito, taga-ato parokya sa mga taga-ato parokya rin. Naging sa istorya, naging itong mga tigwa, duha ko po. Unsa sa akong, sa mga lehong duman ako na istorya niya itong mga tigwa ko nga nag-istoryahan na ikuno sila niya itong December. Ikon sila nga mga matay na mga tayo eh. Makuha na lang sa itong kamatayon. Naway nihimo sa konkreto na tabang alang ka na ito. Aba nakahilang sila o nakahilang o nakaapil hilang itong atong kaoban sa parokya na naghatong dito. Tungod kay mihingon sila ang Ginoo wag na ito pasagar na ito. Ginugog sa Diyos ang mga pagkampo. Salamat ka aso ninyo na nakaparokya sa kahandaan.
Inaalam pa rin sa padre, isang rin nasa niyong karigal, balik-balik ang kamutanan, si padre na. Inaalam pa rin sa padre, nasalamat ka dyan. Dili na ba itong problema na mo, dili na problema na mo kapagitan pagkaon o pagsutan. Salamat ka dyan, hindi. Mag-ampo ko sa Ginoo para ninyo sa parokya, sa kahanglaan, atong itinong parokya ni Pasabot. O katong nag hatol na kami suko, hatol o bilata, ingaw siya kami at Tomas Cubinto, ibawa ka rin, agang tinda na barbecue na hulog na doon. Yang kinumpra ng mga skinless o pang mga chorizo, ipang kumpra po, tinito, na hulog o kahalin. Huwag sa kinginan, ang pwede mo tayo. Ang pag-ampo ng tuluha ng mga tigawang na may darana na itong ibang kapagan. Laong katutukarugan para na ito. Pinaagis itong inimong maayong na mga buhat. Gidahig nila ang itong mahan na itong masalaman. Kung tungkol sa ilang pagdahig sa itong mamahan, sa ilang sa itong mamahan na itong masalaman, nakaapil ka sa ilang mga panalangin. Busa ipadadaan ngayon ang inyong kahayag at umangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong maayong mga buhat. Kung magdahig sila sa inyong mamahan, na ito ang silangin. Mateo 5:16. Gidawat ito ang kahayag ng mga si Kristo. Ang isang mensahe at itong gidawat. At itong makinig na padanaan sa konkreto mapaangin. Di ang mga lawag na mapaginabuhin. Di ba ang nangingin mo yung atong nakakita ang Ginoon sa mga sikitawa? Mahinundanan na ikaw sa mga eksonan ang itong maayong mga buhay. Kaya pinaagin ni hindi. Atong napananaag ang kahayag na iyan ni Kristo, na si Kristo mismo. Napananaag na ito, natusuman. Di has tumaayong ng mga buhat. O pinaagin sa atong tumaayong mga buhat, ang atong isip na magtotoo, magdahil sa umahan, na tuwak sa langit. So sino na ito, pamalandungan na ito, pakaso, kini mga tukama. Napananaag ba na ito ang kahayag na iyan ni Kristo? Napananaan ba na ito sa konkreto ng paagi ang pulong sa Ginoo na niang sa patapusan na ito? At ang plano o nga na mga mga amigo nga nanolo yung isda ang tungkol na makatumog matapay huwag na ay mga kubinta ang klase ng isda palihong kapitin ito itong buha ko natiguwang bisag bidya kilo na para na sila mahigop na init na sa kaos tinuwa. Kinay ko na ito, kinay pagkabuhaton. Napananaag na nato ang kahayag na iyan ni Kristo. Bisa naman sa atong pagkabagasan, ang panilig at utugutan na ang kahayag na asang kamusag na ito, atong paulon. Dito sa natutugutan na ang kahayag na asang kamusag na ito, mo'y hinundan na mahimog kitang takulan alang sa pagsangilaw sa mensahe. Ni ama ng kahayag sa patapusan na ito. Di rin natutubutan na ako kaugling mo mahimog hinundan alang sa kagigitan sa kagigitan sa uwan. Kita ko ta mahimog instrumento sa kahayag na si Kristo mismo. Sa kahayag na siya ng mensahe. Ako nagigapil sa pagwari ng iyong aking damit ko. Sa atong papakahimong kahayag sa uman, diha sa konkreto na paaking, itong hinugduman ang iyong gusto din ako, diha sa balaang kasulatan, sa Evangelio ni San Mateo. Mateo 5:40. Sa mga ngayon na naghibok ka muli ini, sa usa sa mga labing ubos ng akong mga ikso, gihibok ninyo ini, alam ka na ko. Sa atong buhat sa kaluoy ng atong ipag-imo, atong gihimo ang atong kaugaling ng kahayag. Alam sa Lord. Mabutin mo sa pag-anhi sa atong Ginoo Kristo, sa pagkataas ng Ginoo sa inyo sa Torino, doon ay kahayag na nakita dito sa langit. Why na siguro o kung saan ito kahayag, ang sagal at pag-iingon, pitoon, pero sa ako nang ikaingon niya din, mga adlaw sa lagbisa na ito, panahon sa Pasko sa Ginoo,
dunay tulog ka mga butang na ang tumihinong duman mahitungod dito mao kahayag. Una, mao ka itong Halley's Comet. Halley, apelido sa scientist, si Jaan unang nakakita o nakadiskubre sa mga kumita. Matumang sa panahon sa pagkatao sa ating Yesus Kristo, ang Halley's Comet, nalimot ko sa tuwing, may panawa pag-adyot. O posibleng katong bitoon o katong kahayag na mao'y nag-guide ni atong mga dumutuon, mao katong Halley's Comet. Ikanuha nga pang tuon mao, doon ay conjunction sa dagkong mga planeta, Saturn o Jupiter. Sa ang pag-interpretar niini, nag-abot sa usa ka anggol ang Saturn o Jupiter o napanuwagan sa adlaw ang ilang panagtungod o tungod niini, nihatag gini o dakong pagpanuwag sa kalangitan. O gini mo ang pangitapog, atol gihapon sa panahon sa pagkatao sa mong Ginoo sa tunay niya. Lain na pagtuon, ikatulong pagtuon mo, doon ay bituon na itawagong Sirius, the North Star, mga pundok ni mga bituon. Ang nakita ang picture na ini, murat na purma o irok na naglingkod. Ang hindi nga rin sa mga Egyptohanon, Sirius, C-I-R-I-U-S, Sirius, the Dog Star. Kaya mo na purma sa dyang irok na naglingkod. O kinimang bituon, matod pa sa mga nagituon, may banuwang pag-adyo. Atul sa pagkatahawas ng Ginoo. Sa kalendaryo sa mga Egyptian, sa mga Egyptohanon, ang maong bituon, may banuwang pag-adyo sa buwan, sa unang adlaw sa buwan sa Misore. Sa ato, doon naman tayo mga Enero, Pebrero, Marso, sa Egypt o sa Egypto, kabahin sa mga pangahan sa ilang buwan, Misore. Sa unang adlaw sa buwan sa Misore, may banuwang pag-adyo ang bituon na itawag ilang Sirius, the Dog Star. Huwag kahulugan sa pulong Misore, sa English ba, the birth of a prince. Ang pagkatao sa usap prinsipe. O katong mga bituon na itawag ilang Sirius, may banuwang ang pag-adyo at tulog yan po sa pagkatao sa atong Ginoo. Nining tulog ang mga pagtuon, why nakasiguro o unsa na yung gato kahayag na nakita niya itong mga dumudoon. Ang punto mo, na doon ay kahayag sa kalangitan at tulog sa pagkatao sa Ginoo. Tungkol kayo na naubigan sa langit, ang matuon na kahayag na mao si Jesus Kristo mismo. Naghatag sa labdag sa mga nauna, kasing-kasing ko ka lang. Ang isang mga pagtulunan mo'y nag-iwak sa mga langat-lang pagkinauhi. Sa atong personal na pagkinauhi, itugutan ba na ito ang pagtulunan sa sumunin niyo na mo'y mugiyang o langat-lang sa mga langat-lang pagkinauhi? O ba sa atong itugutan ng kamit-git mo'y nagkahari ihapon sa pagkinauhi? Mahimong kita mo mahimong na kita instrumento sa pagkukod ng kahalat ang satunin niyo na atong Ginoo. Mahimong tatang instrumento sa matuon ng kahayag. Diyas kong mga maayong mga buhay. Nga itong ipanayag, nga itong ipadanaag ko, nga doos ka lang itong mga kaigsunan. Kaya bakit ang nalisod ni Gadyo? Pero malikamo ta, na matagusan ako, mahimong instrumento sa matuon ng kahayag. Bisang lisod, ako na itong panikamutan. Lucas 13:23-24 na ingon. Unya ako yung sa katao na namutana kanina. Magtutudlo, yutay na ba'y maluwas? Si Jesus mitubag kaniya, paningkamot pagsulod sa sigpit ng puntahan, kay naghahan ang musulay, apat dili magsulod. Dili definitive ang tubag sa Ginoo, wa si siya ba'y ngon, gamay na maluwas? Oo, daghan ang maluwas. Ang isa ng ingon, paningkamot. Paningkamot ha? Pagsulod sa sigpit ng puntahan. Huwag dili kini imposible. Panigamutan na ito, na mapinadaag na ito, ang kahayag na ayan ni Kristo. Diya sa ito ng mga ayaw mga buhay. Mahimok tayo ng instrumento sa kahayag. Inay ka instrumento sa kapitid. Sublimo na ako. Sabi niya sa Biblia, ang atong Ginoo, niya sa Ebanghelyo ni San Mateo,
apan ang tanda kayo ang inyong kakaya. At tubangan sa mga tao, pinaagi sa inyong maayong mga buhay. Pagipakita kini sa mga maayong mga buhay. Busa ipadan na agad ang inyong kahaya at tubangan sa mga tao, pinaagi sa inyong maayong mga buhay. Upang dahil sila sa inyong mahal, natuwa sila nyo. Malinto palimog. Magalang po kita na ito si Ginoo, ang mahal sa kahaya, na mahimo kita ang matilaanon sa ato mga bukasyon, aro kita mahimong suga sa kalimutan. Moingon kita, ang mahal sa kaayo, danhagi kami. Ang mahal sa kaayo, danhagi kami. Nga ang simbahan, pinangulogan ni Francisco atong Santo Papa, o ni Precioso atong Obispo, mga kaparian, mahimong dakong suga nga mudanag sa kagitnit ning kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo danagi kami. Nga ang nangulo sa kalibutan mo pasanag sa mga bidlisem sa paglaog diha sa mga kinabuhi sa nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo danagi kami. Nga ang mga Kristiyanos mahisama sa kahayag ibabaw sa bukid nga mugiya sa katawhan sa ilang paglakaw paingon sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo danagi kami. Nga ang mga masakiton, mga tigulang o mga sinalikway magpabiling malaumon tungod sa kahaya nga ipakita sa nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo danagi kami. Nga kitang tanan ni Maria atong ipadayag ang gasa sa pagtuon pinagi sa pagpakayong karistiya nato alang sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo danagi kami. Nga ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag sa mga minahal nato nga namatay, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo danagi kami. Alang sa nama sa Giton. Labi na sila ang mga mabukab na malatihan sa ilang lawas. Bans Panabang, San Pedro Calungsod, San Roque, San Isidro, San Jose, San Tiago Apostol, itong mga nalinahan, Berhen Maria, ayuhon sila sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tayo, banhagi kami. Alam sa mga kaigsunan, kahigalaan, kaparintihan, na tuwas layo, o ba ng eskwela, o ba ng biyahe, o ba ng narpaho, ngay iway na sila karunay sa kanang kadautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tayo, banhagi kami. Alas ng mga kaigsuna, mga mag-uuma, mga mangingisda, o kapang trabahante, labi na mga kapos ng trabahante. Tagaan sila rin ay kapaskog sa lawas, o maayong kapot ang ilang mga paningkaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, danahati kami. Alam mo sa mga pamilya, maningkaw na sila matag-adlaw sa pagkapot sa gugma, kalinaw, pagsinagtanay, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, danahati kami. Kinintanan ang mga pangayo, pinaagi ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Palihog ng linggo, huwag atong andamon ang mga gasa. Thank you.
akong pinilong sakripisyo. Dawat mo ta sa Diyos samahan, magagatahang talan. Dawat mo ta sa Diyos sakripisyo, ikan sa imong mga araw. Alam sa pagdaring paghimaya sa iyong alam. Alam mo sa Diyos na tapos niyan, sa Diyos niyang santos sa simbahan. O Diyos, magbahay mo, tatali mo ang gasa nga mong gihigog mapaghalad ka nimo ninipamilin sa anong tuwas niya kino sa iyang mga pahimang no magdahay kung tatami ka nimo sa tibuong kasing-kasing kaya mong ipagayo pinangin ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana ang kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amok na kipayaw nato sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Anay ko matalo. Santos Mahal, Diyos na tunay magagagamang tanan. Alay matalong ngayon na pasalamat na may kanimo. Kanunay sa nandapin. Kaya mong itugod naman sa diyan sa ibahan niya sa pista sa Santo Tomas niya kino. Sa ingon na iyong kami gilingkoon, pinaagi sa paligingnan sa santos niya kinabuhin. Di mo kami itunduan, pinaagi sa pagwali. O ipatalitan, pinaagi sa pangalina na magkapalimuot ngayon kanina. Busapan sa panahon sa mga anghel ng mga santos, na ginahin kami sa mong halandon sa walipuno ng pag-ingon. Buhat tayo. Aron paghandog.
kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Jesucristo ng imong kasa mo tres. Ang kalinaw, ibiling ko kanilin. Ako kalinaw, ihatap ko kanilin. Ayaw tanawa ang masalap, kundi pagsalig sa iyong simbahan. Sibok sa iyong gawat po, at ang gamisin mo kalinaw, mahiuso. Ikaw mabuhin mong hari, hangtod sa kalangtulan. Amen. Ang kalinaw, si Ginoo sa karunay, maanaa kanilin. Mana sa kanilin. Isip ko sa Kristo, anong katilin ba ni sa kafe, ba sa mga bisita, kaliguban na nato, sa mga silingang kapilya, kaliguban na nato. At ito'y pakita ang atong pag-inig sunay, panagdarit na atong tanan. Thank you.
O Ginoo, tudlo eri ka pinaagi ni Kristo ang magtutudlo. Kami na iyong gibuhong kang Kristo ang pangang na buhi. Aron ni Pangilin ni Santo Tomas de Aquino, makakunan na mo ang iyong kamatuulan o bansayo na mo kinihuban sa pagkikugma. Kini ang pangayong pinaagi ni Kristo among Ginoo. San Miguel Arcangel, Señor San Miguel Arcangel, kami kami sa pagkabatan, panalipli kami patok sa kami sa ating sayawa, sa iyo ang pangalama, sa tawag na siya sa Ginoo, na namuyo kami mapalusan, ika prinsipe sa kapaluhan sa langit, pinagay sa Diyos mong gaho, ipanalaw sa impyerno sa taras, upang sa iyo ang mga spirito, na nalipot sa kalibutan, para magpungkan sa mga kalahan. Personal salamat sa pagsimba. Tumulin niya ka na dahil sa Roma Isang Kristo Hano Katalitban, nini sa kafe, uban sa itong mga kahigalaan, sa silingang kapilya, nga na sa ulog, nini unang atlas na novena. Salamat sa inyong mahalag. Pinaagi din na kapanadyong taas ang kapuluhan tolong sa parokya. Apil na ang itong mga espiritual ng proyekto, ang itong mga buhat sa kaloy. Manikamot kita, na kita mahimong instrumento sa kahayag, nga si Kristo mismo. Dili mo talaga tugutan ang tungkol galingon ng mahimog ng instrumento sa gitgit. Alam sa pan. Ipanalaan na ito ang atong kahayag pinaagin sa itong mga maayon ng mga buhat. Umaninaw sa nagsunod ng adlaw sa itong mga novena alas 5 ito sa akin alas 5 sa ito alas 5 sa ito ng atong misa bukan sa karong domingo may domingo mali pero 8 na itong misas puntang ipahibaw na bilang itong sinistatay na alasay sa hapon ng itong misa instead of alas 8 sa punta ng itong bandan. Kaya naman ko yun, naman tayong schedule ng misa sa parokya proper alas 5 sa hapon, ito sa kahanaan. Muna nga alasay sa hapon ng itong misa, kung kailangan magaling alasay 15 at ang misa po ang karunduin ko. Pagkarunduin ko. Kabahin din sa itong novena sa kuhaan mga schedule sa mga kaparihan, sa mga kaingon, kaparihan ko, sa akin sa mga pare, sa mga sa novena. Ay bawa lang ako in advance kung why pare na maka-misa na nangagawa, pero maka-andam ako. Kaya kasi matunong makahanap nila ng mga schedule ng hapon, na binili mga pre-morial na misa. Ay bawa lang ako in advance sa mga duha ka-adlaw daan, dolo maka, araw makapag-andam ako. O kung luwak ng galing pare na bisita, yung matapin na bisita, na makapanguna sa pagsaulong sa Santos Kamisa sa itong novena. Huwag itong bunsag, ang itong bunsag po ay sa kapistahan, unang Sabado, Enero, Petrero 6, alas 7 sa buntag at umisa. Alang sa mga pabunsag, talihog ng mga jokapot sa alas 7 sa buntag. Kaya magsukoy na itong bunsag alas 7 sa buntag. Kung may mong magaling kung may alas 6 o may alas 7 ni Ana, sa susatso na palihog. Unsa sa may kinalig palig mahinundong na tapo ko ba? Ahinaw na ako ng mga kulian sa lawa sa ako. Nga nung humat sa punsa ko, ano may nang musimpang? Pagpapatala na ako, natin pati kabuhin pa ito sa ito. Sakit ko. Kabuhin na ito, Diyos pa ito. Pero kung wakang magaling buka at karason, dilin din ato, di kay likayang sa tapalaan na baka. Kung mahin kong sa kaya ang isang anak, isimpa ang isang anak, gawa sa punta ito'y kakulian na kinahanglan ulit. Kung unsa, sa mga pagpapunsa, kalimit sa mga kinikanan, tingaling makita ka kay punsa sa mga anak. Kadaghanan dyan yung makita mo. Kanindigin mo sa mga patak, sa mga kapilya, hindi na yung sa una pas nanahawan pa, ang dinhina, na ay dalhin ngayon ang dalhin. Hindi lang yung daghan ka at yung pilo, na ay mga pipila ng mga higayon na rin kumahan sa punsa, ano din ang mga simba? Ano din ang mga simba sa mga anak? Na kristyanos na hino na sila. Diyaka mo mga ginikanan, maginanlo ko sa iyo. Mali nga, karoon mga panahon, karoon siya pala ako. Ako siya, nandoon ka rin naglistahan sa mga ginikanan sa mga pabunsyan. Nakutanan ko sa mga ministers, sa katikis, ko nagsimpa pa ka siya ka mga ginikanan. O sa akin, sa kirikwa, ay kaya si Maho, mahimutang na kinin na isimpa na mata, kaya bunsyan sa mga, kumali hindi, hindi natin makita si Bahan. Ingon ba na yung kinin? Ang ato pagsunod sa balaan na mata, tapahaw-tapahaw lamang. Warabahaw nga tiyaga-tiyaga lamang niya eh. Kita lamang na kay bunjan ka sa mga anak. Simbaho na ito ang ginoong gagamhanan.
ang balaan na bata sa tulidyo. Kumaan sa punsan sa mga anak, balikan mo tigay si patronayan sa mga anak. Gawas sa regaimon, huwag na ipapatid sa lawas ang bata. So, malinaw, ang misa na ito, kaya susukuntan sa pista na pagkakas na sa buntag. Ang Ginoo, maana ka kaninyo. Maana ka sa kung madalangin kaninyo ang Diyos, maagamang talan. Amahan, anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa na sa Lord ay kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
ako, sakto na agad. Sete. Ang saan man ako? Hi guys, thank you for watching sa na limba karong adlaw. Then guys, magpasalamat po nila ni guys, thank you for watching sa Open ng Salbo sa Barangay Santa Fe, Mathalom, Leyte 2021. Then guys, magpasalamat din tayo guys sa mga sponsor sa kanilang kapistahan guys, na sina Yula Priya Kilapio from Hong Kong guys, then Lloyd Lalik from Saudi, then Alicia Daniel from Hong Kong, thank you so much. Amor Goyni Amanti, thank you so much. Silver Alpha Ferrero, thank you so much. Virginia Daniel from Hong Kong, thank you so much. At saka ni Lynn Ogba Garciano, thank you so much guys. And sa mga member ko rin sa aking channel na nagma-member sila guys, ay mag-shout out din ako sa kanila. Sina Itong at Binds, thank you so much. Ginny Lingolo, thank you so much. Rotlin Lester Blanks, thank you so much. Mama Lane, thank you so much. Mama Lane, congratulations, muni ka na. Then Jay Padilla, thank you so much. Nita Compendio, thank you so much. Jasmine Corey, thank you so much. Jasmine Corey Heart Black, thank you so much. Erin Labo, thank you so much. Ogie Alvin Sanchez, thank you so much sa kaninyo guys. Thank you so much sa nagpa-member sa akin at mag-shout out din ako sa nagbigay sa akin ng super chat na sina Delia Churusaki from Japan, yung kaibigan ko sa Japan na ka-vlogger ko. Thank you so much sa super chat. At sa kanin Jililin Gulo, thank you so much sa super chat sis. Sa hindi pa naka-subscribe sa aking channel guys, don't forget to subscribe. Eugene Oha guys, and thank you so much and God bless everyone. Bye guys.